Mukabat sa usa ka libo ka mga performers ang nisalmot sa Kaplag Grand Reenactment kagahapon. Ang mga performers nihulagway sa pag-abot ni Ferdinand Magellan ni adtong March 15, 1521 ug ang pagkakaplag ni Juan Camus sa imahe ni Senyor Santo Niño ni adtong April 28, 1565. Ani ang video report nila ni Pia Noreen Bilar ug O'Hara Catherine Manloza. Ang Grand Reenactment gitapos sa usa ka misa nga gipanguluhan ni Manila Archbishop Luis Antonio Cardinal Tagle. Sa iyang humiliya, giawhag ni Cardinal Tagle ang katawhan nga dili na motago og magpakita kang Hesukristo. Dugang niya nga kung mangita kita ni Jesus, ang ayang andam kita nga masurpresa tungod kay posibleng makita nato si Jesus pinaagi sa usa ka sitwasyon nga wala nato damha. Og mga higala, unyang alas 3 sa hapon, ipahigayon ang solemn procession nga magsugod sa Basilica paingon sa Osmeña Boulevard, dayon sa D. Hacosalem Street, Magallanes Street, Borromeo Street, paingon sa Colon Street, Mabine P. Burgos Street, dayon sa Osmeña Boulevard, ug pabalik na sa Basilica. Sundan kini sa 5:30 p.m. nga Pontifical Mass nga panguluhan ni Archbishop Jose Palma sa Pilgrim Center. Sundan dayon kini og traditional sinulog dance inig alas 6:30 sa gabii ug tapuson sa usa ka sinulog night street dancing. Mamahimo mo nga motan-aw sa live stream sa Pontifical Mass sa www.sunstar.com.ph ug mahimo sad mo follow sa among mga updates sa Twitter @SunstarOnline.